nanagin siya sa hardin. Nagtalikod siya. Kinahal mapabalin ako niya isa to ni Christina diya sa tunga sa hardin. May buntag. Ikaw ba si Noel? Oh, uy. Good morning, ma'am. Yes, ako, ma'am. Ako si Noel. Ikaw? Yes, ako, ma'am. Say, gusto niyo mong akong buhato din sa imong hardin, ma'am. Luis? Luis? Saan mas Luis, ma'am? Luis? Ikaw nga si Luis. Ikaw! Sorry, ma'am. Pero, Noel lang akong pangalan, ma'am. Uy, dili Luis. O, hardinero ko ninyo. Apo ko sa inyong bagong katabang. Kinsam din as Luis, ma'am. Uy. Ma'am? Ma'am! Uy, sorry, ma'am. May nasulti ba ko ni mo nga na nakabahilak ni mo? Ma'am! Uy, ya, unsa man to si Ma'am Tinay. Nagdagan man to gikan din hidong. Lola, huwag ko ibuhat na dautan, Lola. Pagkatubang na ko niya, kay nagpaila ko sa pangan, mahilak mo hingon siya, Lola. Huwag isampit ko niya, Luis. Unsa? Nagsulti ka ba sa tinuod? Kanusam ko mamakak ni mo, Lola. Unya, anong mahilak man to siya? Ambot lang. Ulal! Sa tuloy na mo tambok. Ay, mas tinay. Ito apat tinggal ito siya kwarto, oy. Huwag pa mumata. Oy, Tinay! Tinay! Bay! Bay, Tinay! Naunsa mo to? Naunsa to nandiyan? Naunsa mo to dyan lang? Hala, naunsa to dyan lang? Bay, wata ko, Bay! Hoy, lakaw nandigaw. Ato at si Tinay ko. Tosiha ko naunsa na to siya. Oo, Ulal. Ato na ko. Bay! Tugyawa, ginako ni Muloy. Kadiot! Naunsa mo to, Tinay? WhatsApp ko mahibaw naunsa to siya. Sood mo naghilang. May nang yun nakaponi mo. Kay sakit ang nahitabo sa ilang panagbuwag na ulo eh. Ay, pastila naglibog na ko kung saan sa pag-am-am ang nagtinay, uy, Elmo. Kung unsa siya kasi patsaw na. Karoon pwede namang mahila ka. Nahigugma lang yung siyang mayo sa akong agaon. Ay, naglibog ko, Lola. Unsa may gikaligan mo? Ambot ba? Pero, ang mga mata ni Mantinay ba? Murag, unsa? Murag nakigsultin ako. Unsa? Naa ka na sab niya ng imong damgo, ha? Nagdamgo di ko, Lola, nga nagmata man ta. Ni ato sa hardin, Lola, hayag ang adlaw sa kabuntagon. Huwag ko matugoy. Pero, unsa? ang iyang mga mata ba? Sa pagkakita niya na ako, Lola ba? Uy, naunsa man lagi ang mga mata? Murag. Mitusok sa akong kasing-kasing ang iyong tinanawan. Unsa? Ay, wait. Ayaw pangambisyon na nga tong agaon, ha? Pobreta. Busa, angay lang ta sa mga pobre. Lola. Ginapahiyas maging silang nahaw si Luis o si Noel. Pero, pananaw lang ka na ako nakita. Pero, siya si Luis. Luis, ang sama na hitabo, May mamatay ug may mabuhi. May mawa ug adunay mo tunga. Ayaw ako gilaki, mahal ko. Luis, siya ba ang buti may pasabot ka mabuhi o mo tunga?
dili siya ungo. Malipayon man, apo. Walang. Kadahala ko ding dapita, Lola. Murag, malipay kay kong magtanaw sa kabayan sa ubos. Murag kong hari din sa ibabaw. Hari, yun. Ay, wahawa sabay. Lakaw, mahal nga hari. Pangayog tubig sa sud. Daghana kay giuhaw usab ako. O, Lola. Unsa magkagubuhat ni Nido? Bay, Tinay! Bay! Sud lang ding. Ang sanam ka? Ano nagilak-ilak naman sa ganyan, Bay? Bay. Bay. Nabuhi si Luis. Saan? Tinuod na akong gisulti. Nabuhi si Luis. Maluhi taon ka na ako, Bay. Mapagipagbalik sa lugar na akong kabuhi. Ayaw taon kong sulti makahadlok, Bay. Haamot pa. Unsaon ta kapag pasabot ini. Kanaong sa silong. Tanawa ang bagong hardinero. Si Noel. Ma'am? Sir? Oy! Oy! Kaysa man ka? Ako si Noel, Lola. Ako nga po sa inyong bagong katabang. Aw! Aha? Pero... Oh. Uy, nganong gitutukan man ko nimo, madam? Ay, ayaw na lang ng madam. Maglola na lang nako. Ayaw lang ng anang madam dong, ha? Kaya dili man ko dato. Ay, kuan ba? Ikaw ba? Ha? Nganong ko, Lola? Kuan. Mura man og nakakita na ko ni ma. Aw! Nagkamining naungas magazine, Lola. Kaya parehas mo kumig naong ni Antonio Banderas. Mahimo mga yog o sa kapitsil nga tubig, Lola? Oo. Ulal! Ay, may bagong hardinero. Luis! Oh. Ikaw na! Luis! Oh, Lala. Duha na gid mo nga, misangpit ako ng nga na, sir. Oh, ha? Noel lang ako nga, sir. Inyo kong hardinero. Noel! Noel ka? Noel, sir, Noel. Ay, taba, nganong di mo? Grabe man yung nakatutok na ko. Mahimo mga tubig. Oo. Ay, nalimot na ito ko. Nalala ko, pagkuha lang sa kusina. Dito na pita. Istita na. Lola. Salamat, ha? Narita ba dito ba, Luis? Oh, Noel! Nakita mo ba akong nakita, Ulal? Ulal, mo di pertinghilag ni Tinay. Di ako na, Ulal! Hoy, Nanding! Hoy, daghan og paparehas og naong, hoy! Ayaw libugan nagsamo si Tinay! Bay, Tinay! Bay! Unsa na? Nakita na mo katong Noel. Oo, Bay. O gusto ka. Nanindugod akong balibos lubot, Bay. Magkita ako niya. Say mo tanaw. Parehas ko silag naong si Luis, no? Parehas kayo! Ang gitason! Tanan! Bay, wadi ko lamata sa kupananaw, no? Tinuod ko. No, hindi naman siya si Luis, Tinay. Noel man siya, Noel. Noel ba, Noel? Ito ang maganis kusina, nangay ito siya usa ka pitsil nga tubig ni Ulal. Pero... Salamat ka doon na ibugnaw nga tubig din, eh. Agaw, Luis.
Na, wala. Katulo na gito nga misangpin ako, Luis, sir. Noel lang ako nga, sir. O, dili, Luis. Dili mahita mo, masayop ko. Ikaw sigaw, Luis. Sir. Di taon ako ka ng Luis nga inyong gihisgutan, oy? Noel Alarde. Noel o dili, Luis. Nagasuot ka na ba din sa bay? Sa unang panahon? Wa pa, ma'am. First time na akong nakasuod din eh. Mituog ka ba kay Hesus Kristo? Oo, ito ko. Tamaw ka mag-ampo? Oo, ma'am. Kamao. Kaming mga pobre, ma'am. Ang pagkaampo ra magyud ang among mahimo kung doon na may problema. Dawatan ni O. Ya, kwintas nga may bitay. Oh, dawatan ni. Kopti. Ma'am. Kasabta ko na ko, ma'am. Muram ko gikulbaan, oy. Mahadlo kang mugunit ini akong kwintas nga verbina. Dili man. Pero, Pero unsa? mahimo bag sultihan ko ninyo kung kinsa ka ng Luis nga inyong gisangpit ninyo nako? O na nako dawaton ka ng maong kwintas, ma'am?